panglingkod, no? Sa lili pa ko usugod sa akong hatag sa mensahe ng kabuntago, no? Dalang ko ibasahon sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 45 o 47. Nga nag-ingon, busa kinsa man ang buutan o maalamon nga sulugoon. Kadtong ipayalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag ilag husa kanilag pagkaon sa hustong panahon. Versikulo 47 ningon, apan kung dautan siya nga sulugoon, miingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang uli ang ako agalon. Numduman nato mga igsuon, kitang tanan mga sulugoon diha sa atong makagahom nga Dios. Amin ba ta? Paliog ko, i-greet mong tapad, nalipay ko kay naaka. Nagsayo ka, wala ka malit. Mga igsuon, niining kabuntagon, atong nadungog, base sa Ebanghelyo, nga gibasa karon, no? Naay usa ka agalon, so wala pa siya mulakaw sa layong dapit, nagbilin og puhunan sa iyang mga sulugoon. Tulo. Una, 5 ka puntil nga salapi. Ang ikaduha, 2 ka puntil nga salapi. Ug ang ikatulo, 1 ka puntil nga salapi. Kita magpili tada ng tulo. Dito bata sa itong isa nga gilubong ang iyang salapi, kita karon kandang maminaw ta. Klaro kaayo ang nakadawat og 5 ka puntil nga salapi. Una, ang ikaduha 2 ka puntil nga salapi, ang itulo 1 ka puntil nga salapi. Milakaw dayon ang agalon. Nining kabuntagon, mangutana ta sa atong tagsatag sa kagulingon, no? Unsa may mensahe niining kabuntagon kanato base sa atong Ebanghelyo karong adlaw nga atong nadungog. Numduman nato kitang tanan hibalo pantanga kinsa ni ang atong agalon nga gisgutan sa atong Ebanghelyo karon. Kabalo ta kitang tanan mao si Ginoong Jesucristo mo'y atong agalon. Siya atong agalon tanan. Basta nagpadayon pa ta diha sa pagpamuhat sa inging harian. O man eh. Nakagikatong una, 5 kapuntil sa salapi, 2, mo na sila nagpadayon. Padayon, nakaginansya sila. Mo sa unta kita atong tinguhaon ni nining panahon, no? Kitang tanan nga ana din ni dapat madugangan ta, dili makuhaan. Ana ginang ang gingharian sa Dios. Nahinay mo tubo, dili mo kunhod. Dili gusto sa atong agalon nga magkadugay, magkawala. Magkadugay, magkadaghan. Pero andam pod maminaw diha sa atong mga leader nga gipiyal sa atong agalon nini nga simbahan. Kitang tanan mga pinayalan og sulgoon kaniya. Atong padayunon sa pagbuhat ang iyang ipabuhat. Kaniya kun asa taniya gipahimutang sa iyang
sa iyang kamayan. Labi na gyud sa atong tagsa-tagsa ka mga buluhaton, no? Kay diha sa unang Korinto 15:58 na ingom siya nga tindog, barog o pagkugi kamo sa pag-alagad kay ang inyong pag-alagad dili gid makawang sa atubangan sa Ginoo. Yan ang pasalig mismo ni San Pablo ngadto sa taga Korinto yang gisultian nga barog kamo, tindog kamo, padayon ko sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Alang sa iyong kahimayaan. Subo kaayo, no, palandungon na ay pila kanato nga nagsugod na sa ministry ni undang tungod sa sitwasyon, problema sa kalibutan sa diha sa kinabuhi, no. Amo undang na ambis nagsugod na unta diha sa iyang pagpamuhat sa Ginoo kung asa siya gitagaig talento sa Ginoo diha sa iyang pag-alagad, no. Dili lang igo lang ta nga sa gingon pa sa itong obispo wali pa nga tigpasinaw lang ta sa tagpasinaw lang ta sa atong deslingkuranan kun dili mo commit gid ta sa ministry. Nasayod bantang pangayoon nato sa Ginoo asa ta nga ministry gibutang niya. Suguta sa di. Nay ministry nga lisod kaayo sudlan sa tao. Tungod kay baho anso kanang CR gyud wala gyud wag nakita gid ako nga lagi mo ako'y mangilo CR ya bisa father di ko mangilo CR tungod kay tawhanon ba ang garbo ikaulaw nato na ang kana nga ministry kay baho anso lapok unsay kasulti sa akong isig ka magtutulabi na gid ako'y kaila nga arang-arangan uy kaluoy ba kay nato, no? Kwartahan arang-arangan man na, oh. Arang-arang nanginlo na CR sila simbahan. Mata sa tao luoy, pero sa mata sa Dios gihimo man nimo alam sa kabayaan. Kunes, sabi ko siya nga, dali nga rin. Gibuhat man nimo na kasing-kasing, sulod ug ambit sa akong kalipay. Dili ta para tong isa ka gilubong niya. Timan-an nato kanatong tanan, no? Kung muundang ta sa pag-alagad si Ginoo sa ministry nato atong hinumduman, wala tay kalainan dadtong tao nga gihatagan sa kapuntil nga salapi. Kano man, ingon ka, Lord, stricto ka. Nagtanom ka sa lipugas, nag-ani ka, sayod ka maday nga stricto ko, nga wala may deposito, kinahanglan yun. Namo nang kalibutan karon nga mangulam ka kwarta, lagi di tubo. Okay? Biblika prinsipol, pero tubo, gituyo po da, aron mo bayad, pag kung walay tubo, dili mo bayad ang tao, gahi mo bayad ang tao walay tubo. Muna nga, kanang dako sa ganang 20%, kanang 5-6, at 500, mag-600, dako na kila. Pag 10%, 5% ba, no? Kan ba, maobligar pa ng tao ba? Muna nga, inaot nga, dili tamay sama. Gitsalin ta ning kabuntagon, base sa itong bilyo nga, na mga tao nga, sa gingon pag na, nagsugod na sa ministry, ni undang, kay gisultian sa leader. Dili mo dawat sa koreksyon, dili mo, pagtulong niya siya insakto. Ni undang, simba na lang ko. Wala na niya mapadayon ang iyang pag-alagad sa Ginoo. Kitang tanan, salis na ito ning tanan, no? Kitang tanan, bisag asa ta, gihibutang sa Ginoo. Multimedia, sa banda, dance, acolyte, clergy, or asir. Atong ginano, muna nga, atong dili tayo sa mga andam ta, mudawat sa mga pagkurihan, asayop ta, pagdili ta, mudawat sa atong pagkurihar sa atong mga leader, sa atong obispo, sa atong mga paari. Kung sa may ka, ang tawag nga tao na nga garboso. Dili magpasorte. Amo undang na lang ko. Kadaghan mo, ako ragya po ibirahan pirmi. Tanawa sa ito. Kita, kung nakas mapabusahan mo kasing-kasing, tanawa ang imong kagulingon, nganong ngayon anak ka pirmi. Lord, mamalandong ta. Kitang tanan, sa iyong kubra,
gi-challenge ta nining kabuntagon nga dili ta may sama ni adtong sulugoon nga gilubong lang niya kay wa gyud dili naman makapadayon siyang pag-alagad kay undang nako kapoy kayo akong pag-ampo wala to baga sa Ginoo ilang ko Lord wala pa Lord kanang uban bag-o pa Lord ipalanginan man nimo Lord ato nilang magkuha naman damay na sa ubang tao ba una nga atong pamalandungan niining adlaw na binagay sa atong ebanghelyo asa ta na ingon ko na tatong una ikaduha o dito kung ako pagmon pilion na tong duha aron alang sa kay mayan sa atong mga gawma Dios amen ba ta palihog manindog